Aha. Aha. Tira. Iti daytoy nga okasyon. Aha. Inak nga ro di ta ikansyon. Aha. Ti padas ko anak bakasyon. Iti nagkapwak a poblasyon. Apa. Nara na ang may sang okasyon. Ti may sang nga organisasyon. Inikandak ti invitation. Tanaang ay dakil a ponsyon. Apa. Syon, syon, syon. Balasan isindain mention. Taiso kantay kumansyon. Kantain ng ibidikasyon. Kada kami anaki ponsyon. Inigdayak na kay kimansyon. Nayatrik nami anak koneksyon. Dinagos na kain bakasyon. Napintas abalay da mansyon. Syon, syon, syon. Napintas unay a location. Nagtakern balay a mansyon. At hindi ang television. Idiin cabinet injection. Japon masapol ti perwisyon. Teso magtindi ng emission. So nga Japon anak precaution. Tanak mayak magtanday ti kondisyon. Syon, syon, syon. Iniktas nga ron iti injection. Malanay very slow motion. Nalipatan na tay action. Taidikwan na convulsion. Pinalbaliwak ni posisyon. Rinapidok ang inombinasyon. Kung ang plano mang orasyon. Aring ang natay kasla ang kantansyon. Syon, syon, syon. Inimas na iti injection. Na doma-doma a posisyon. Aha. Nalipatan na tay protection. Taidikwan na condition. Umadulat na si populasyon. Tamati mat apa-abortion. Magustan na to may injection. Lalo tay 69 a posisyon. Apo. Right out. Ni Ilocano. Inikat nga ron iti injection. Nalanay very slow motion. Nalipatan na tay action. Taidikwan na convulsion. Pinalbaliwag ti posisyon. Rinapidok ang inombinasyon. Kung ang plano mang orasyon. Aring ang natay kasla ang kantansyon. Syon, syon, syon. Inimas na iti injection. Na doma-doma a posisyon. Nalipatan na tayo protection. Taidikwan na condition. Umadulat na ti populasyon. Tamati mat apa-abortion. Magustuhan na to mat injection. Lalo tayo 69 na posisyon. Magustuhan na to mat injection. Lalo tayo 69 a posisyon. Syon, syon. Rayaw! Ni Ilocano.